Sa panahon karon mga guys, di na uso ang paluya-luya samot naglalaki ta. Kay kung basahon nimo ng lalaki sa English mga guys, mali na siya pagbasa mga guys, mali gyud ta permintihan mga guys. Nga ni oy. Basta gani sudlo nimong kaminyoon mga guys, ato na lang gyud ning antuson mga guys. Bahalag perminti ta pildi sa kaso mga guys. Kay para sa ako mga guys, wala ko nagmatter kung pang babae o pang lalaki ang trabahon sa balay mga guys, basta kay importante malipayon ta sa ato ang ginabuhat mga guys. Naa man gyud poy ubang mga lalaki mga guys, kay dili gyud sila manglaba kay lagi matubuan ta sila tutoy mga guys, kay pambabae gyud daw na nga trabaho mga guys ang magpaglaba. Pero depende ra pud gyud na sa sitwasyon mga guys. Kung ikaw lalaki, ikaw naga-provide og mga panginahanglan di sa balay mga guys, away problema na. Kanang di na nimo kailangan patrabaho nimong misis ba kay kaya na nimo tanan mga gastuhon diha ano. Pero kung imong misis gani nagatrabaho para madungagan ang inyong income sa inyong panimalay, awa na lalaki babae nga trabaho, oy yahay na taglihok diha para mahapsay na natong pamuyo diha na unsa. Wa nay daghang arte, manglaba ta perminti. Napansin ba ninyo mga guys na wala na nako nasundan ang akong mga daily vlog kay mao lagi kapoy gyud usahay di mga guys, di gyud ako magkaya og edit mga guys. Mo na nga usahay di kita ka-upload mga guys no, kay wa kita maipit kita sa oras ani. Kana laging ganahan ta mag voice over, maipit kita sa panahon ana kay usahay hapon ako maka-edit. Unya kay ting trabaho naman na may stock kita diha. Dili pud sa tanang panahon mga guys maayo atong lawas mga guys, kay usahay man gud akong pugson akong lawas mga guys para lang makabuhat ta og content mga guys. Ambot lang pud oy nganong ganahan pud kay ko mo padayon mga guys nga kabalo man kung wala mo suporta no, pero mo siguro na no kay diri man pud ko malipay man gud ba. Murag mao naman lang pud ni gud ako ang stress reliever gud mga guys. May stress pud may mga lalaki oy kay di pud biya lalim magsigig trabaho niya walay sweldo na unsa.